Mayang buntag kanatong tanan, mga kaigsunan, dalay ko ng Diyos sa iyang kayo sa atong mga kinabuhi. Ilabi na ining unang Domingo sa bulan sa Hulyo. Domingo nga gitagaan o pag-emphasize o emphasis sa gitawag og Rural Life Month o ang kinabuhi diha sa Kabandikanhon. Sa padayon nga series sa Pentecost season, ikaunong Domingo, human sa Pentecost o usab ang Communion Sunday karong Domingo, July 4. Welcome mga kigsuunan sa atong iniusang pagsimba diri sa Metro Davao. Dalaygon ang Dios, ang Dios maayo gayod, ang Dios ang atong mananambal, ang Dios ang atong manduluwas, bisan taliwala sa mga kasakitan, taliwala sa mga kalisdanan, kapait sa kinabuhi, kalisdanan sa kinabuhi. Ang Dios nagauban, nagaayo, nagalikon kanato aron palayon kita sa pagsimba kaniya sa Espiritu o sa kamatuoran. Sa tagsa ka pamilya, banay o makahigalaan nga maabot niining atong programa. Welcome sa atong pagsimba karon. Damo nato ang atong kasing-kasing ug hunahuna sa magasulod kita diya sa presensya sa Ginoo ug sa pagkamalandong sa iyang pulong. Dalaygon ng Dios. Salmo 145, versikulo 1 hangtod 4, ug 21 nagaingon, Dayigon ko ikaw, akong Dios ug Hari. Dayigon ko ikaw sa walay katapusan. Adlaw-adlaw dayigon ko ikaw ug himuon ko kana sa walay katapusan. Gamhanan ka, Ginoo, ug takos gayong daygon. Ang imong pagkagamhanan dili gayud matugkad. Isugilon sa matag henerasyon ngadto sa sunod nila nga henerasyon ang imong gamhanang mga buhat. Dayigon ko ikaw, Ginoo, ang tanang binuhat mudayeg kanimo sa walay katapusan. Sa tanang mga tuig
magampo kita. Among gamhanan nga Amahan nga naa sa langit, nagapasalamat kami sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Nagapasalamat pud kami sa maayong panahon nga imong gihatag kanamo aron makasimba kami kanimo. Pasaylua kami sa among mga kalapasan nga among nabuhat sa matag adlaw. Panalangini kami Ginoo bisan pa sa among ipahigayon nga panagsimba karon. Giyahi ug panalangini ang mga partisipante ani nga panimbahon para makasimba ug makadayeg kami sa imong balaan nga ngalan. Kaning tanan among ginapangayo sa ngalan sa among Dios nga manluluwas nga si Hesus Kristo. Amen. Manindugtang tanan alang sa ato nga pagtahod sa pulong sa Dios bisan na kita sa ato mga panimalay pan tindog kita alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga akong pagbasahon nga makita sa Ebanghelyo ni Kristo sumala ni Mateo kapitulo 13 bersikulo 31 ngadto sa 32. Unya misugilon si Jesus kanila glaing mga sambingay. Ang ingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka taong o gipugas dito sa iyang uma. O sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini mahimong kahoy o nanugpa ang mga langgam o nagsalag sa iyang mga sanga. Ang Ginoo magadugang panalangin sa iyang mga pulong. Ng lingkod ang tanan. Damhanan ka
Maayong buntag daw sa mga igsuon, ani na sab kita mapadayon sa ato nga mga pakigdugtong diha sa paglilig-unay pinaagi sa pagdinasigay sa balaang mga pulo. Niining bulan una kining Domingo sa bulan sa Hulyo 2021 o ikaduhang bulan sa ato nga ecclesiastical year 2021-2022. Ang bulan sa Hulyo, ang ato nga emphasis niini sa atong liturgical calendar mao ang Rural Life Month. Sa usab nga naandan ang ato nga iglesia naga-celebrate usab kita og communion kada first Sunday sa bulan o ngadto sa mga naga face to face naga-celebrate sila usab niini bisan pa ang uban nga naa sa virtual worship service. Padayon usab kitang malandong panahon sa Pentecostes diin moend kini sa katapusan nga Domingo sa Agosto. Manini nga kabuntagon mga igsuon, dadon ko kamo sa pamalandong nag-ingon sambingay sa paglaom. Ang sambingay sa liso sa mustasa mao kini ang gihisgutan sa atong Ginoong Kristo sa diha nga nagatudlo siya ngadto sa iyang sa mga katawhan mga Hudyo. Nga diin sa iyang mga pagtudlo sa mga sambingay iya nga gitudlo kining sambingay mahitungod sa liso sa mustasa. Ang COVID-19 pandemic nagsugod kini sa gamay nga dili gani makita sa atong mga mata. Apan ni daghan, ni dako o ni kaylap sa tibuok nga kalibutan. Usa ka butang nga miguba o bidaot sa dagan sa kinabuhi sa katawhan sa kalibutan. Ikuha kini daghang kinabuhi o ang tanang mga resources ingon nga individual, komunidad, communities, o bisan pa nations, o ang tibuok nga kalibutan mismo. Pandemic, midako gikan lang sa gamay, o dili makita nga virus, naginganlan og coronavirus. Apan, ang sambingay ni Jesus sa liso sa mustasa, maoy tugbang niini o counter image niining destruction o kadaot nga nahitabo niining COVID-19. Kini nga sambingay na naghulagway sa gingharian sa Dios nga nagsugod sa gamay kaayo nga sinugdan apan midako o bilukok sa tibuok kalibutan. Diin nag-offer kanato paglaom o bahandi treasure nga makapadayon kini niining atong giatubang nga kalisdanan tungod niining maong pandemya nga atong nasinati karon. Mga igsuon, ang sambingay nagahisgot sa tulo ka mga butang nga maoy sentro sa ato nga pamalandong karon nga kabuntagon. Una, ang liso or seed, ang kahoy o ang mga langgam. Ang sambingay nagsugod og klo ang kingharian sa langit sama sa liso sa mustasa. Ang liso labing gamay, ang liso sa mustasa labing gamay kon unsa pay pinakagamay niini ingon sa kanang sa unay no gamatito no gamay kaayog yun. Apan ang mustasa o mustard seed sa Bible gihimo siyang pananglitan ubisan gidaig tungod sa iyang karakter, humble tungod sa iyang pagkagamay. Apan nahimo kining dakong kahoy kahatag og inspirasyon nga gikan sa gamay nga sinugdan nahimong dakong kahoy ingon pa sa sambingay ang mga langgam mubatog sa iyang mga sanga ug magasalag niini. Nganong kini man gyung liso sa mustasa ang gipili sa atong Ginoong Hesus sa nga susama
sa gingharian sa langit. Adunay mga pangutana nga sama usab ni ana. Siguro kita usab makapangutana kita, ano man bitaw no nga kana mang mustasa. Ang tubag matud pa sa mga komentary nga sa ilang nga paghunahuna usa kini ka worldly kingdom sa glorious kanang puno sa mga party-party sa una nga labi na wapay COVID, mga party-party, party dire, party dito, bibo kaayo nya powerful nya kita nato nga mao kana ang pananaw sa worldly kingdom. Ingon Jesus, dili ing ana ang kingdom of heaven. The kingdom of heaven is like the mustard seed. Sa kagamay, the humble beginning, nga nahimo sa kadakong kahoy, bisan ang mga langgam mo bato o musalag niini. So, gikan sa pinakagamay, sa man nga ato nga mahuna-hunan, ato itandi sa ato nga panahon karon. Adunay mga butang nga diin gikan sa gamay hangtod nga midako. So kung tan-aw nato kini, murag kanang nay panagsara nato nga makita nga gikan sa gamay, siguro maghuna-huna ta kanang mga pagpaningkamot sa mga negosyante gikan sa gamay negosyo hangtod nga midako. Pero ang gingharian sa Dios nga diin iya nga gisusama sa liso sa mustasa, lahi siya og karakter. So kini nga liso nahimo siya nga dako og nahimo siya nga blessings, nahimong inspirasyon ngadto sa mga tao nga makaila kaniya kun unsa gayud kining liso sa mustasa. Ang Ginoo nagahatag kini og dugang nga pagpasabot kanato nga ang liso mao ang word of God, no? Ang pulong sa Dios nga gitisok sa atong mga kasing-kasing. Nga sa diha nga natisok kini sa kasing-kasing mituo kita nahimo kini nga lig-on sa atong kinabuhi. Nga gikan sa gamay natong pagtuo hangtod nga milig-on kita ug nahimo kita nga usa ka Kristohanon nga lig-on ug makahimo kita pag-share na usab sa ato nga pagtuo ngadto sa uban, sa salvation nga gihatag sa Ginoo kanato sa ato lang gamay nga pagtuo midako ug nahimo kitang panalangin ngadto sa uban. Ikaduha, ang kahoy. Ang mustasa kung ma-mature siya, no, kung ma-mature siya kay kun mo kay sa liso dili gyud pare sa kanang uban bitaw nga kanang natural nga kahoy na daan itanom nya dako. Pero ang mustasa liso lang siya. So kini siya dili kasagaran nga kanang nga kahoy. Murag kahibulungan siya. Nga kun mo mature na kini nga kahoy 6 to 20 feet or 30 feet kung maayo ang yuta nga matamnan niini. Sa diha nga mudako na siya, mahimo siya dakong kahoy nga diin ang tanan nga mga daghan sa mga sanga nga diin matod pa sa Bible nga ang mga langga mubato o magsalag niini. Nahimo siya nga open makashare sa iyang resources, sa iyang mga sanga, sa iyang mga dahon nga diin ang mga langgam mubato niini. Sa Bible, ang trees nag-symbolize kini og power and authority. Dominion, no? Sa Daniel chapter 4 verse 10 to 12, si Haring Nabucodonosor giulagway ni Daniel sa usa ka kahoy. Usa ka kahoy nga powerful, adunay authority o dominion over his people and even to the nations nga iya nga na-conquer. So, kung nato nga tan-awon sa siya ka gamhanan apan kini nga kahoy gisumpo sa Ginoo, no? Gipotol sa Ginoo. Kung nato nga sundon ang kang Daniel, the story about Haring Nabucodonosor. Ikaduha, si Ezekiel nagahisgot usab sa hari sa Ehipto nga gitandi usab niya sa usa ka kahoy. Sa kakahoy nga powerful with authority and dominion.
Nga diin niini nga pamalandong nato ang kahoy sa kini ka dako kaayo og kanang kahulugan o gi-symbolize kini gikan pa sa Genesis hangtod sa Revelation. Nga bisan sa Biblia gihisgutan kini 350 times ang kahoy in practical man o spiritual. Ang pinaka-importanting butang ang makita nato sa kahoy, una, kini nagsimbolo sa kinabuhi. Praktikal, naghatag ka nato kini oxygen. Nga diin, giginhawa nato nga libre. Gikan kini sa kahoy, nga diin naghatag og kaayuhan sa atong lawas oxygen. Karong panahon sa pandemic, ang importante kaayo ang oxygen, labi na ngadto sa mga hospitals nga nagaatiman sa mga COVID patient. Nga diin nahimo kining life support diha sa ICU. So importante kaayo kini oxygen sa kinabuhi. So diha sa ato nga pagtan-aw nga kining kahoy practically very important in our lives. Ikaduha, ang kahoy nga namatyan ni Ginoong Hesukristo. Nga diin, dito sa Kalbaryo, nagsimbolo sa kabugat sa sala sa katawhan, nagipasaan sa atong Ginoong Hesukristo ang cross ngayang namatyan. Kahoy ngayang gipasaan, bugat kaayo. Mao kini kabugat sa sala sa tibuok katawhan sa kalibutan. Nahimo kining pahinumdom kanato sa atong pagpaubos sa tiilan sa atong Hesukristo tungod kay iyang gihalad ang iyang kinabuhi ug namatay sa ibabaw sa cross alang sa atong kaluwasan. Ikatulo, ang kahoy nagpahinumdom usab kini kanato diha sa hangin ang gihatag sa kahoy, naghatag kanato dugang kalig-on spiritually kay nagasimbolo usab kining hangin, breath diha sa life-giving is the Holy Spirit. Ang Holy Spirit nga diin nagasimbolo usab hangin nga dili lamang sa kalayo kundi ang hangin nga atong giginhawa nagasimbolo usab kini sa Holy Spirit within us sa sulod nato. Ikatulo, ang langgam. So una ang seed, ang liso, ikaduha ang kahoy, ikatulo ang langgam, bird. Nga ang mga langgam matud pa sa sambingay mibatog diha sa sanga og nagsalag ng itlog didto sa sanga sa kahoy. Ang mga langgam sa Bible nagrepresent kini og good and bad character. Good, kung may good, ang dove nagrepresent kini sa Holy Spirit, symbolizes the Holy Spirit. Ang dove is very good, nagrepresent ang bad niini, no? Ang bad niini tungod kay naapoy mga langgam diha sa ato nga pasahon nato ang Bible. Nga diin naga-represent usab kini og evil beast labi na diha sa Revelation. O bisan pa diha sa uban nga mga sa sambingay sa atong Hesukristo nga ang mga langgam mi toka sa pulong o sa binhi nga nahulog sa dalan. So that was the devil nga gisgutan sa Ginoo nga nagrepresent sa mga langgam nga mituka sa pulong or seed diha sa kasing-kasing, diha sa yuta o bisan sa kasing-kasing sa mga katawhan. Ang pulong sa Dios nga giilog sa yawa o sa evil aron nga kita mahilayo diha sa presensya sa Dios. So, duha ang iyang dagway, ang bird sa Bible, ang good ug ang bad. No, katong good makahinumdum ta kay Elijah, no, sa diha nga nitago siya dito sa sapa, na paghubas sa tubig sa sapa. Ang naghatag kaniya og kuan, ang sa dito siya naghatag kaniya pagkaon kada adlaw ang langgam. Daghan kaayo ang mga butang nga makita nato nga simbolik kaayo nga gigamit sa atong Ginoo aron masabtan nato, masabtan sa iyang audience, sa iyang mga tawo nga
yang gitudluan kung unsa ka importante ang pulong sa Dios ngadto kanila. Ang iglesia o ang mga katawhan sa Dios nga nagatuo kang Kristo nahiusa mao kini ang iglesia. Usa ka konkreto nga butang ang gipasabot sa atong Ginoo mahitungod sa iya nga sambingay. Gikan sa gamay, humble beginning, gikan sa gamay nga ka-12 ka apostoles, ngadto sa hangtod nga bidako, ano na si mga sumusunod sa iya nga pagkayag sa langit, mas midaghan sila kung atong tan-awon ang atong basahon nato ang mga buhat sa mga apostoles, hangtod sa pagdagan sa panahon ug hangtod sa atong kapanahonan karon nga milukop sa tibuok nga kalibutan. Kini nga mensahe kun ato kini nga tan-awon karon nagahatag kini kanato og dugang nga kaalam nga ang pulong sa Dios o bisan ang gingharian sa Dios nga atong masinati dinhi sa kalibutan. Adunay mga butang ang devil, no? Anaa kanunay nagabatog, no? Sa iyang mga katawhan nagasalag pa. Kay aron nga ang mga tao ang pulong sa Dios sakmiton o bisan pa ang ministry of God ya kining siraon i-distract niya tungod kay abot na ang hapit katapusang mga adlaw nga ang Ginoo mobalik dinhi sa kalibutan. Daghan na kaayo ang mga butang nga ato nga makita nga di nagakahitabo nga di ang atong Ginoo Kristo mismo mo'y nagasulti kanato nga kini nga mga butang nga nagakahitabo sa ato nga kapanahunan kini gayud magakahitabo ug dili kita angay matingala nga naman gisulti ng daan sa atong Ginoo nga kini nga kahimtang bisan pa rin kahimtang sa pandemic karon nga ang yawa mo sakmit, no? Mo anhi dinhi sa kalibutan aron sa pagdistract sa kinabuhi sa iglesia bisan sa tibuok nga kalibutan. Iya nga gituka ang kinabuhi, iya ang health sa mga tao, ang freedom to worship God. Ano man, tungod kay di na ta makasimba freely tungod nining COVID. Dili na ta bawal ang tapok-tapok. So ang usual na to ginahimo ang atong mga activities, mga programa sa iglesia nangawala. Ngano man tungod niining COVID, and this is the work of the devil. Nga diin gisultihan daan ta ni Ginoong Kristo nga ang yawa mo ani aron pa sa pagpatay, sa pagpangawat o bisan pa sa unsa ang iyang buhaton aron lang iya nga makuha kita diha sa sabakan sa atong Ginoo. Panang Ginoo nagahatag kanato og duga nga paglaom nga ang iya nga mga pulong nagahatag kanato og dugang nga kaligon labi na diya sa Juan 10:10 nag-ingon apan ang kawatan mianhi aron lamang sa pagpangawat o pagpatay mianhi ako aron sa makabaton kamo og kinabuhing madagayaon kayo kadagaya sa kinabuhi nga taasal man ang kadagaya karon pastor nga pandemic arang kalisod kaayo no ang kadagaya sa kinabuhi dili lang makita nato sa material nga mga butang kundili diha sulod sa atong mga kasing-kasing. Ang kalinaw, ang kalipay nga gihatag sa Ginoo kanato bisan pa ning taliwala sa kalisdanan. Dili ka na masakmit sa yawa sa ato nga kasing-kasing. Ang atong pagtuo. Ha? Nagapadayon gyapon kita sa atong pagtuo. Bisan wala na kita magkahiusa tungod niini nga pandemya di na ta makita-kita ay diha sa atong mga kaigsuonan diha na lang ta sa online worship service sa man atong gibuhat karon. Ang uban adunay face to face pero dili pod kaayo daghan. Ang uban dili pod makasimba. So kini ang mga butang nga dili kini makababag. Dili kini makakuha sa atong pagtuo o kadasig, paghigugma pagpasalamat sa Ginoo sa iyang faithfulness nga gihatag kanato. Kada buntag every morning God is faithful to us. Nabisan pa unsay may tabo ma-COVID man ta o dili ta matakdan sa COVID-19
wala kanay kon sa tong pagtuog. Ngano man, bisan unsay may tabo sa kinabuhi, ang pulong sa Dios magapabilin. Pa, ingon si David, even though I walk through the valley and the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Ikaw kauban ako, Ginoo, no? Ang atong kinabuhi dili lang niining kalibutan kundili angay nato nga ikalipay ang kinabuhi human sa kamatayon nga naman makig-uban kita sa Ginoo hangtod sa walay katapusan. Sa kini kapaglaom nga diin giingon sa tong Ginoong Hesukristo nga ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa. Sa kagamay nga liso apan sa pagdako niini modako kini og mahimo kini nga blessing ngadto sa ban, and that is you. Ikaw ka naigsuon og ang tibuok nga iglesia nga mahimong panalangin ngadto sa tibuok nga kalibutan aron kita mahimo nga aron kitang tanang mudangat sa kalawasan nga bisan panining pandemic time kining COVID-19 dili kini makasira sa atong pagtuo, sa atong paglaom nga din ang Ginoo gayon makiguban kanato hangtod sa walay katapusan. Tuguti ako nga matapos niini nga mensahe sa usa ka sugilanon. Dunay sugilanon may tungod sa tulo ka kahoy. The legend of the three little trees. Sa kini ka amatod pa niadtong unang panahon ang tulo ka gagmay nga kahoy nagistoryahay sila dito sa bukid. Ang unang kahoy mingon siya ako nagdanggo nga sa akong pagdako gusto ko nga mugunit og mga bahandi or treasures. Gusto ko makapaton og mga bulawan og mahimong og mohalo sa mga alahas, no? Aron nga sa pag-abot sa panahon ang mga diamante, mga precious stones, ako na silang magunitan. Gusto ko mahimo nga sudlanan, maggunit nining pinaka rantugan o pinaka mahal nga alahas sa tibuok ng kalibutan. Ug mahimo kini nga pinakaanindot. Ako ang pinakaanindot nga box sa tibuok ng kalibutan. Ngono sa mga ikaduhang kahoy. Sa mitan-aw siya sa gamayng kasapaan nga naglumbay ngadto sa kapatagan, miingon siya, gusto kong mo travel, maglayag sa dakong kadagatan, ug sakay kanako ang mga hari sa kalibutan, ug mahimo akong pinakakusgan nga barko sa tibuok ng kalibutan. Ang ikatulo nga kahoy miingon, sa mitan-aw ako, sa mitan-aw siya, no, sa halapad nga kapatagan. Di nakita niya nga busy kaayo ang mga tao sa ilang mga syudad o sa ilang mga negosyo unsa pa diha ang ilang ginahimo. Mingon siya, dili ko gusto nga mobiya dinhi sa bukid. Gusto ko nga mudako, mutaas, muhabog nga aron kun ang mga tao muhunong na silang mga buhat, muhangad sila sa bukid, makakita sila kanako ng ilang pananaw mulahos ngadto sa langit ug makahuna-huna sila sa Ginoo nga maoy pinakataas sa kinabuhi sa tao. So ako na ang pinakataas nga kahoy sa tibuok nga kalibutan. Ug milabay ang daghang mga panahon. Ug unya miabot ang mga mamumutol og kahoy. Ang usa ka mamumutol kahoy miingon sa first 3, misa kini nga kahoy kay anindot o kini alam kanako. So ang first 3 miingon karon matuman na gayud ang akong pangandoy nga mahimo akong kahon ug magagunit sa mga bahandi sa kalibutan. Ang ikaduha nga kahoy miadto na usab ang woodcutter miingon kining kahoy ligon o kini alang kanako. Gunya iya nga gihatsahan ug naputol miingon usab ang kahoy karon makalayag na gayud ako sa mga dagkong kadagatan ug magsakay na sa mga hari sa tibuok ng kalibutan. Ako na ang mahimong mighty ship sa tibuok ng kalibutan. Ang ikatulong kahoy
naguol sa dihang mipaingon na kaniya ang woodcutter, bit-bit ang iyang hatsa. Wala gani mutan-aw kaniya, gihatsahan siya diretso, o sa diha nga natumba na siya, miingon siya, okay na kiniya kahoy alang kanako, dayon hatsa, o natumba ang katulong kahoy. Unya, gidala sila sa ngadto sa carpenter siya, katulong kahoy. Unya, ang carpenter, naghimo kaniya nga feedbacks katong unang kahoy. Gihimo siya nga lawganan sa mga animals. Kananan sa animals na nahugno ang iya nga damgo. Kay gusto himuon siya nga box nga mogamit sa mga gunit sa mga treasures. Nya, dito siya sa mga animals, natabon-tabonan siya sa mga sudas, nga pagkaon sa animals. Ang ikaduha usab nga kahoy, gihimo kini nga gidala kini ngadto sa shipyard. Nalipay ang kahoy nga mahimo na gid akong pinakadako nga barko nga diin sakyan ako sa mga hari sa tibuok na kalibutan. Mahimo akong pinakagwapo nga nindot nga barko sa tibuok nga kalibutan. Matuman iyang damgo. Apan sa pag-abot nila dito sa shipyard, bag-o lang gyud nahimo ang pinakadako nga barko. Naunahan sila og adlaw. So, unsay nahitabo, gihimo na lang siya nga usa ka fishing boat. Kanang naay sakyanan sa mga mananagat, no? Gihimo siya kay wala naman siya paglaom nga mahimo siyang barko. Ang ikatulo nga natingala siya. Kay giputol-putol raman siya sa kat dito sa lumberyard. O gitabla, gihipos pasagdan ngadto sa lumberyard. Paninglabay ang panahon nga ang mga kahoy nakalimot na sa ilang mga damgo tungod sa ilang frustration sa ilang kinabuhi. Wala mahimo, wala matuman katong ilang mga plano sa kinabuhi. Sa kagabi ni ana, adunay miabot sa kananan sa mga hayop. Ang babae ug lalaki nga miingon kini nga kananan sa mga hayop anindot. Ug didto gibutang ang bata nga natawo sa pasungan. Ug si Jesus kadto ang hari sa tanang mga hari. Ug unya ang kahoy miyon nalipay kay siya tungod kay gigunita niya ang greatest treasure on earth nga mao ang atong Ginoong Kristo. Natuman ang iyang damgo pinaagi sa atong Ginoong Hesus nga gibutang didto kaniya sa kananan sa mga hayop. Ang yatong gabi usab sa gikapoy kaayo na traveler, ang iyang higala, ang iyang mga higala nanakay dito sa old fishing boat, no? O sa nagalayag sila sa lanaw o sa lake. Ang traveler nakatulog tungod sa kakapoy dito sa tumoy sa iya nga fishing boat. Ug unya ang miabot ang unos, ang hangin, ug dagkong mga balon. Nahadlok ayo ang baruto tungod kay basin og balunod sila tungod kay dugay naman siya, dugay na siya nga weak na ang mao nga fishing boat. Apan sa diha nga mibakod ang traveler, iyang gipahunong ang unos ug diha mihunong og nalipay kaayo siya tungod kay ang iya diayng gisakay maong hari sa langit ug sa yuta. Natuman ang iyang damgo nga mahimo siyang sakyan sa usa sa mga hari sa tibuok kalibutan. Apan ni adtong gabi una, mas nalipay siya tungod kay gisakyan siya sa hari sa langit ug sa yuta. Ang ikatulo usab nga kahoy nga gipasagdan na dito sa lumberyard, giputol-putol. Gikuha siya dito sa file, ug unya gipanday. Sa diha nga gipanday siya, nabatikdan siya, nga gipasaan siya sa usa ka tawo. Ug iyang nadungog ang daghang mga tawo nga masuk-anon sa iyang palibot. Nga unya, iyang namatikdan, nga adunay mga sundalo nga naglansang sa mga tawo ngadto sa isa iyang kamot ngadto kaniya. Ug unya, sa diha nga nabati niya, nabati niyang kabangis ug dautan
nga mao nga paghitabo. Iya nga nasayran nga di ay kadtong gilansang kaniya mao kadto ang hari sa tibuok nga kalibutan. Kaadlawng Domingo nga diin ang ikatulo nga kahoy nahibalo nga ang taong gilansang kaniya mao ang Dios, ang gugma sa Dios nag-usab sa tanang mga butang. Nga ang Ginoo di ay kadto ug nalipay kay siya kay dili lang di ay mutan-aw kaniya ang mga tawo ngadto sa Dios kundi siya mismo mao ang nahimong instrumento sa katumanan sa Ginoo sa iyang gugma ug pagluwas sa butangan. Diba? Kung magtan-aw ta og cross, ang kahoy o unsa natong pagahimuon, mahinumdum ta sa atong Ginoong Kristo. Magpaubos ta sa atong kaugalingon tungod kay siya mao ang nagluwas kanato ug nahimong instrumento ang Dios. Mga igsoon ko, sa kini kabutang nga naghatag kanato ug dugang pod nga mensahe nga kita sa atong mga damgo mapakyas kita apan ang Ginoo adunay mga pamaagi. Niining panahon sa pandemya, daghan kaitag mga damgo nga pakyas. Mga atong mga panginabuhian nangawala nga business nato nga bankrupt unsa pa diya nawad-an tag trabaho. Daghan tag mga plano apan tanan nahugno panang Ginoo sa kaadlaw. Makahinumdum kanato nga unsa ang ato nga mga desire sa atong kasing-kasing. Iya kining ihatag nga mas adunay meaning, adunay kahulugan sa atong mga kinabuhi. Dili lang kita mo tan-aw sa mga butang niining kalibutana, ubisan pa sa atong mga damgo tungod kay ang Ginoo lang gayud mao'y magatuman niini. Naot nga kini nga mensahe gahatag kanat og dugang kalig-on sa atong pag-atubang niining atong panahon karon sa kalisdanan. Ang mensahe sa sambingay sa liso sa mustasa nagahatag kanato og paglaom sa kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magadol kita mga kaigsuonan diha sa atong mga pag-ampo. Dalaygon nga Dios, langit nun nga Amahan, salamat kay Ginoo sa kinabuhi nga imong gihatag. Niini nga mga takna aron padayon kami makasimba, makadaig ug makaalagad kanimo. Salamat o Dios una sa tanan nga mga nag-birthday ug wedding anniversary nga mga kaigsuonan sa tanan kasimbahanan sa United Church of Christ in the Philippines, labi na diri sa Davao City area o sa SMDC. Lord, salamat nga maabot ang imong panalangin ngadto sa tagsa kanila aron makasaulog sila sa dakong kalipay ug pagpasalamat nga safe ang ilang panimalay, maayo ang ilang panglawas ug taas pa ang kinabuhi nga ilang maangkon alang sa pag-alagad kanimo. Nagadol kami Ginoo kanimo alang sa paghinumdum namo sa tanang mga kaigsuonan kapalayo na kinahanglan sa imong paghikap o Dios. Labi na nga naa sa tagsa kabalay ug karon nagasubay niining ato among hiniusang pagsimba. Salamat Lord nga ikaw magahikap kanila karon Ginoo samtang magapaminaw sila ug magauban sila niining nga pagsimba Ginoo in the name of Jesus. Labi na Lord ang tuwa sa mga hospitals, tuwa sa mga centers and facilities, labi na Ginoo ang mga naa sa COVID wards karon o katong mga naa sa seryoso kritikal nga mga kahimtang sa ilang panglawas Ginoo. Salamat Lord ikaw magahikap kanila sa imong gamhanan nga paghikap in the name of Jesus. Aron Lord ang kaayuhan ilang maangkon. Babalik ang ilang kusog alang sa ilang pag-alagad pagbuhat sa imong kabubuton. Lord, salamat sa kumpletong kaayuhan nga imong ihatag kang Pastor Edith, Pastor Melvin, Pastor Grace. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Lord God, nga mahuman na kining mga period of quarantine. Aron Lord, ang kaayuhan ila gayong maangkon in the name of Jesus. And salamat Lord, ang imong grasya ug panalangin maangkon nila bisan pa ka Zoe. Lord, salamat Ginoo sa imong pagkamayo. Lord God, salamat sa kadaugan sa kasimbahanan Ginoo, bisan pa nga moagi Ginoo niining mga kalisdanan o mga pagsulay, mga lockdown. Salamat Lord nga mahuman ra gining tanan ug moagi kini ug magmadaugon kami
Aron Lord, padayon kaming makaalagad kanimo Ginoo niining mga panahona. Lord, salamat sa kaligon sa tanang mga pastors ug mga kaigalaan, mga kaigsuunan Ginoo. Kinahanglan gayud sa imong paghikap ug pagpanalangin ug sa tanan Ginoo mga kaigsuunan nga mga senior citizens naa sa balay, naa Ginoo sa tagsatag kalawak. Panalangini gayud sila. Lord, we pray sa imong comfort and peace and strength, Lord, paghupay, pagdigon sa pamilya Dizon, tungkol sa kamatayan ni Pastor Jackie. Lord, i-bless Pastor Angel ug si Angeline. Una sila Ginoo. Lord, ang pamilya Bungato, tungkol sa pagpanaw ni Zuelo, salamat Lord, ikaw magalig-on kanilang tanan. Pamilya Corrada, Ginoo, panalangini Ginoo sila ug hupaya. Pamilya Arsenas, Lamuste, Mihares. Lord, salamat ang imong comfort, imong peace, and imong strength, Lord, mana kanila. O sa amo usab nga higala, nga Pastor Cursino, sa pamilya ni Pastor Arlene Nuevo Cursino, Lord, panalangini siya, likuna siya, Lord, diya sa iyang pagpangalagad, tungod sa kamatayon sa iyang bana, Lord, hupaya siya, kanunay, ug likuna siya. Kapadayon ang ministeryo ni Pastor Arlene, diya Ginoo sa Davao del Norte. Salamat Lord sa imong kaayo nga tanan. Lord, salamat sa tanan nga imong comfort. So banbang mga kaigsuonan nga naa Lord nagmaluyaho, kinahanglan sa imong paghikap ug pagligon. Panalangin ni gayud silang tanan. Lord, I pray for the churches, Lord, sa SMDC, Central District, sa Samal, sa Davao City area, sa tibuok, Lord, United Church. Padayon, Lord, ang ministry sa preaching, teaching, and healing. Sa mga pastors, Lord, nga mga ministeryo nga matinud-anon Ginoo sa pagkalagad kanimo. Aron Lord nga gapadayon ang paglapnag sa maayong balita ug ang maayong balita maghatag Lord ug maghatod og pagtuo ug kaluwasan ngadto sa katawhan kang Kristo Jesus nga among manluluwas sa Ginoo. I pray for the pastors, for church leaders, Lord God, ang mga CMs, ang mga bishops, ug mga lay leaders nga magbalig-on kami Ginoo niining panahon na taliwala o Dios sa dakong hagit sa pandemic o sa mga dili pa nagtapok sa mga katawhan tungod Ginoo sa grabe o kahadlok nga sakit. Lord, salamat gayud sa imong pagkamaayo nga tanan. Lord, salamat sa tanang mga members. Ikaw Lord, magapanalangin kanila asa man sila sa Davao City, Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, sa Mindanao, sa Pilipinas, o sa asang dapit sa kalibutan, Lord, nga sila nagasubay karon. Salamat Lord imong pagkamayo, paglig-on ana Ginoo kanila. Labi na Father, na itong mga kaigsuonan nga ni-undergo sa proseso sa vaccination. Salamat Lord nga ikaw mag-bless kanila Ginoo nining panahona. Aron Lord, babalik kayo ng ilang mga kusog nga gikinahanglan o malig-on silang tanan kaming tanan sa pagharong nining sakit. Ikaw ang among kalig-on kanunay sa tanang panahon. Lord, panalangini tanang pamilya Ginoo nga nagasubay. Labi na Lord ang tagsa-tagsa nga mga kanunay gayon nga uban nining mga pagsimba ug sa hilom nga mga pag-ampo. Salamat Ginoo sa imong kayo. Salamat Lord sa imong grasya. Salamat Lord sa imong pag-uban. Kini among pag-ampo, kalad ug mga pagpasalamat, pagtugyan sa kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Tawag sa paghalad. Ang Dios nagahatag kanato sa tanan natong ikinahanglan ug gitudluan usab kita sa paghatag ingon sa ekspresyon sa atong pag-ila nga kita nagasimba kaniya. Ato karong itugyan ang atong mga halad uban ang pasalamat
ug pagdayeg sa Dios. the name of Jesus Christ, carry the light. In the name of Jesus Christ, carry the light. In the name of Jesus Christ, carry the light.
langit nung amahan, karon nagadala kami sa among mga halad nga labing kaayo sa among kinitaan ug sa paggama. Tan-awa uban ang kalipay ug paghigugma ang among gitanyag kanimo niining adlaw. Nagsaad kami pinag-agi sa among mga ngabil nga mag-alagad kami kanimo. Hinaot nga ang pagpakita sa among pagsimba makapahimuot kanimo. Dili gyud namo mabayran ang among utang kanimo aron mabayran nimo ang tanan nga imong gihatag kanamo. Kani among pagampo pasalamat sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Dalay ko ng Diyos sa mensahe nga atong tudungog niining kabuntagon gikan kang Reverend Anisita Aking. Salamat sa mensahe sa pagdasig o pagligon. Salamat kang Pastor Winsel padayon nga tutok hiusa niining atong multimedia ministry kauban sa special participation ni Brando Orgunyos sa UCCP Toril nga nagtabang usab sa mga recording ni adto pang mga niaging Domingo ug karon ingon nga kini usa ka kolaborasyon sa lain-laing simbahan sa recording ministry o sa multimedia ministry. Pastor Milvin sa pag-coordinate sa worship. Salamat sa paglikon o panunay nga paglikon aron pagmag-iusa na kita sa mga buluhaton o kang Erika Panotes sa iyang pagtugtog sa organo. Salamat sa iyang kinabuhi. Salamat usab sa mga kaigsuonan nga halad sa ilang sanapi alang sa pagsuporta sa ministeryo sa inyong sa pagsimba. Labi na ang Olchano family. Ikan kang Ate Rosa, Ate Bring, Ate Grace, and Teacher Vicky. Ang mga Olchano diha sa UCCP Mintal nga nagpuyo sa takunan o nag-operate sa programa o eskwelahan nga gitawag o BG Card. Dalaygon gayud ang Dios sa inyong kinabuhi. Lakip ang akong ninong Pat Olchano o ninang Gloria o si Ate Gloria Olchano. Kanunay usab atong mga kauban sa tanang mga pagsimba o sa tanang mga Olchano family. Salamat sa inyong suporta o mga grasya nga gipabot aron nga makasuportahan ang ministeryo sa inyo sa pagsimba. Dalaygon gayud ang Dios. Mga igsoon, magkita ta sunod nga Domingo. Naot ang Ginoo kapatalagin ka nato sa padayon na atong mga buhat ng ministeryo niining simanaha. Dalaygon ang Dios. Nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya, musidlak sa silangan ug kasadpan. Di gumuniata ng mga matarong, pagbanhawon ang tuwa sa lubong. Ug ang buhing paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo. Jesus, pagkatahong palanong bisting puti, nga magpuyong sa himaya. Ang pinili sa gilid iyang nagpasigo, dito sa iyang siyang sugat sa mata ng kabala, dito sa iyang ginharian. Ang Ginoo nag-ingon nga mubalik siya aron sa pagtigom sa mga balaan. Sa usa ka pagpilok puhi alidan, sigon sa suy sa kasulatan. Ug ang buhing paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo. Jesus, pagkatahong palanong bisting puti, na magpuyong sa himaya. Ang pinili sa iyang nagpasigo, dito sa iyang puloy-ulan. Siyang sugat sa ngatan ng kabala, dito sa iyang matuod mga tagna atong nakita, ug wala nila inyang paanhiun. Sa mga Isaak mitagpo kang Rebecca, inguni ni ang kahintang ta. Ug ang buhing paglayo sa kitaan,
Naway mahibalo kung unsang orasa, magbantay baya kay mahikalitan ka. Ang panahon niya haduol na, ug ang buong pagay sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus. Ang pagkatahuman yung bisting puti na magpuyong sa himaya. Ang pinibig sa iyang nagpapasiw dito sa iyang puloy na siyang sugat sa nga tanan dito sa iyang ginharian. Siyang sugat sa nga tanan dito sa iyang ginharian. Salamat Ginoo sa imong pagpakiguban kanamo sa mga pagsimba karon, o nagapasalamat kami sa imong paghatag sa kaalam aron kami Ginoo makasabot sabot nimong pagabuhaton namo, ilabi na niining panahon nga diin nagatubang kami og pandemya. Ug salamat o Dios kay ang imong mga pulong naghatag kanamo og dugang nga kadasig, bisan pa sa amo nga tagsa-tagsa ka mga panimalay ug sa imo Ginoo nga paglig-on sa matag usa kanamo. Hatag kanamo Ginoo ang imo nga pinasahi nga panalangin sa among pagtapos niini amo nga pagsimba karon. I-bless Ginoo ang matag usa nga sa among pagatubang usab sa bag-o nga adlaw niining semana nga moabot, niining semana, unang semana sa bulan sa Hulyo 2021, amo Ginoo nga masinati ang imo na usab nga pagpakiguban ug paggahom pagiya alang kanamo. Ito ginamo among mga kinabuhi bisan asa kami karon nga nahimutang sa amo man Ginoo nga panimalay, bisan asa kami nga naga-join niini nga pagsimba tugot nga imo nga balang espiritu magapandong maggahom kanamo. Ug karon ang gugma sa atong Dios nga amahan, ang pakigdugtong grasya ug kalinaw sa atong Jesucristo, ang pakiguban pagahom paglipay sa atong balang espiritu maanaa kanatong tanan karon ug hangtod sa kangturan. Amen ug amen.